Datu. Kau hitung tong dali. Dali. Susok ko dani kalakan. Balo. Sampai? Bukat. Mga kerunte. Sige, mapagkatawa mong di kadaog. Mawiran. Lagi mawiran. Makakuan deh magsima katawa. Nansan pagkadaog si katawa. Hi guys, good morning. July 29 karon. Anza, excited gadyo ko kay gigamit na gazan na camera sa gahapon ningan ko ninjo nga mo palit unta ko og kananay pintal. Wala ma-vlog hapon kini bunot ag uwan. Ako magdag kamera. Anza karon guys, excited gadyo ko kay maghimo mi og kaang. Dada nakita na kog sanina nga mga daan jara stere. Tadaden, ready na ag gunting anda ma. Tapos mayor og si Koy. Og si Manang. Excited na me nangita pa kos gunting kay kananay amo pa maning guntingan daan patanawon ra mo na sa among buhaton wa mi kahibaw og insakto ba ni nagzama-zama rami pero madyo na magma-successful ni kay mahal kadug kaang og mupalit kas merkado madyo man to maghimo ra kay tipid man kay pila ra ka sako ag semento pila ka sako tag pila rang sako tag 250 ra man ja daghan man kay mahimo sa kasako matud pa nila makahimo man kuno gasang gatos amo ra maning ako anen kananay amo nga i-experiment ba og sani bagad makahimo bagad midani og mapurma bagad na tipid magad pod kay gimo 250 og mopalit kas merkado 5 ra ka kaang ja bija. Anyway guys, we'll see you later. Inig makakita na ko gunting. Hi guys! So first of all, kinahanglan na kay sanina nga kanang daan na bitaw kanang mura nagpahiran kanang ara na gadun kadaan nga mauto na. Ato na mga bag-o kay sayang. So kinahanglan na kay daan nga sanina. Kay ba man itong nga gamiton. Kamanang ning duster. Puro naman iman sa kay dyan gamiton magtubag saging din nga man sana. Ano yung mga putdon dako ra man ni mahimo dani mga upat. Putdon daan is tengah wiratir. Yung pantinggi si. Pantinggi si gamay manang panti. Gamay pagni. Kuha ng bursa. Di uy sagdir man na. Pero tinood. Nadapit sumangil ang gunting. Kusay magunting aha maning alingin din kay arong inig butang sa kulmaan arong lami pagpurma ba aliwaros dari kay dakos gawas kay mga tao dari sa baan nga na sa purma ansahan ning alinginon linginan ni naho Natina naman ni. hani ba dag siminto na na datu butang Distot. Mga hanunaway. Kaigit mo sure. Ala, sina kaigit na ka. Gato man. Datu. Kau hitung tong dali. Dali. Susok ko dani kalakan. Balo. Sampai? Bukat. Mga kerunte. Sige, mapagkatawa mong di kadaog. Mawiran. Lagi mawiran. Makakuan deh magsima katawa. Nansan pagkadaog si katawa. Kamu lim mawiran. Okay. Aray mga daram tag tubig naman. Grabe na ka. Otot man kayo. Otot man lagiti man. Okay. Nakagunting na raba ko da. Nakagunting na ko. Hapa nang i-shape ug maadyo nang ginunting kay arong kuan. Guwapo siya pagkapurba ha. Da kini nga manggipang tugsok gani kini. Kana mana na may tungtong aga mahulmaan ha. Tulo ra manghimo. Kay naghimo na des dyan mong nanunga nagamong kanang simento kay naghimo na si gahapon ja wa pa mama. Wa pa pud kay ba og successful ba to maghimo big mo tanaw na tag successful ba ni mugahi ba dyan ni dyan palit ako daag pintal kay og mugahi pintalan da dyan. Wah. Mana itong tubig yor? Karo di malajaw. Kini guys mo na yung hulmaan. Butang na sa mungkuan. Ter, tabay ko butang ter. Kali terapil ni. Butang po na to. Di.
Baka ni madaot, di ba ka mo Lagi. pilit? Ito po ng isa. Ilabi ito na ron. Sa kay magunting ko dari tiwas. Ato kayo. Ana po mo haro ko ganun itong bihod. Ang say kuan ba? Kalasan lasaw. Kani linginan. Kaya sa na maka ni. Natur. Wala good ka nang banabanagod nga di sa mulasaw. Eh og lasaw ko no di ko no mo banto. Ikaw ang katrabaho ko. Che. Es mayuro panday no. Construction worker. Oo. Ay ho. Sigwa. Dari ka sa tubangan ato pagtalikod. Buslot lang kuan. Ay buslot pante. Ibalik ko na ato eh. Uy hani pa ni dong kunti nga. Wag Gamit naman. sigapon. Hindi siniguntingin surrender naman. Majog masa kaya yung majog masa mana di mo tilit. Aduha lagi masa. Mali ka ba? Dami ni pala. Wala nga Pala ramad na na. dagi mo kuan. Adurmal. Luwag na. Para. Luwag. Luwag mo yun. Gusto pa ko ang luwag. Pwede luwag nga gamay. Pala, kada wag halang nga daw to nang. Dari ka kay di sila kitas imong ligwat. Ako na baka nang hinto ka po. Kasi ginansi ka na ni. Uy. Tubigi po nito gamay, hani pa naraman po ng gahian. Basta na mo. Kasi malasaw. Eh. Ay eh. Idara yun, wala mag-igit yun. Hala. Dali. Dali ang manan upo. O pagani, excited. Ano ka? Taranta, kayo mo nang mataranta. Gaba-gaba, ano nagtrabaho rin na. Kuan pagali. Wala sa ninjo. Kanang, Apay. tarangan ninjog masa. Kanang wala na magbutok-butok. May. Nga na, day guys, ikuan sa sajadari, sulap it, tanawon o kuan ba, kananay, Ba. taas ra ba, ari ra day guntingan. Kinahanglan day pod guys, sakto jag timpla sa siminto kay di man day pod mopilit sa sayna o grabe ra pang istikiha. Lagdaw kananay. Kaya murag. Ladaw pagamay ba kaya ro kuan. Kata nang luwag lagi. May brush. At bilahan din jo ba sige. Ano nang bihod? Bigas na. Nara. Okay na. Hala, laylay. Okay ra na. Ang taas ra di ay kamo inat man di ay. Hindi ka taas ra. Mabalance. Tingin. Mabalance sa kakon. Dahil ba hindi diri. Wa mabalance na Ara ra ding taas ra. sa job. Sanggalab. Wala uyang. Buwang ka rin. Di ba dari bra. Tikas balance pud pud ang apilo. Suwa ka lang kunting nga burabang maggunting og kwan ay kanang uto sa bingka. Gasi naman daan. Sa bingkas. Tapos bingka. Nga ako dum ko uto sa bingka. Oy, nga na. Ngaling ko taw ko. Dali ikaw. Daan. Ang santo nang. Uy, Mura mo uto sa bingka. gunting yung sinagiri. Tuwa mo gid yung gunting, hani ba pud mo ga. Iputdan guys kay grabing taas ara kung nangilad ko no guys, ang galab ko no. Grabing kintida pagpikas rit. Da, ang tangko. Unsa naman rin kintid naman nimo kibul naman. Kibul na noon. Bira-bira. Gamay ra na siya tamdan ra sa buwak nga gamay. Taas mo dari. Okay ra man good, gamay siya nga klase, no. I-balance lamang pud. Siguro na kay kasuot nang kay mo naman hinunggi pang gawa sa imo mga sanina. Nilig. Ag bibingka bay nga na magputos kag bibingka magiring-giring man ang bibingka ni ga. Hay magiring, na bibing kang giring. Giring ito lang ang bibingka. Dahon. Dahon likuan giring-giring bitaw na. Nga nagpurma. Yung pud madutlan kay gamong kundi adyo pud ba ka adyo. Nara. Kani kay murag giring-giring jud yun. Kini kay gwapo na na. Kaya jay giring. Kare na adyo kay dara na mayuro, masayor. Dugangi sa kasi. Pa ni? Kuha na og mo pilit na ba, swadje. Ay ko. Kana okay na ba? Para sa. Kuwang tubig ha kang bubuan. Dito. Uy gamay. Nakuha mo sila sa tubatang ko. Si? Ampings bilahan ha? Ampings bilahan kay murag hapit na ning gawas agkuan. Kana na bihod.
Ang luod sa labor. Ay ka, siminto nagtuhod. Bati. Gusto mo makakuha ka? Ngala, kumbate nagbagnos. Kumbate. Gusto mo makakaang mga manunuwada mo? La, kumbate nagnusnos. Mahilis din na yung kamot sa siminto. Mahilis ko naman eh. Mahilis ko ni. Wah, ano gamit kamot unsa? Utang naman yun. Utot pa sa kanhag. Dani ni. Ginus. Naman eh. Okay na, nakumpleto na. Dana. Da, kumbate! Wala ko mugunting, kaya grabe sakitas kamot na, nangapuwag ang kamot. Ano mo? Taas mo tayo. Dali mo tayo. Pagpadon mo na nimo. Pagpado na. Pagpadon sa pagutang sa imo. Pero aliwaros. Ano? Igaman dani na maghilma guys, amo ana po ning ibuwad. Kay inigbuwadaan ni, ako anan pa ko nun, pinisingan pa man ni inigbuwadaan ni. Ja, tanawa na to, ugma. Kuan ba ni, successful ba ni nga mong kaang daan ni? Maadyo na ramang gudpud ni, kaya sa mo palit pagkagkangs merkado nga garabing mahala. Okay na gina. Kira na. Atiga. Problema na na. Sugo, kira gajid. Medyo pas mayor kay, aniti pa mo masa. Nawa. Hamanang, patanaw ko manang sa imong ginunting nang. Kana rin, ginunting hit ka, dari na gibuhos na nga, gibuhan mo lang magtutug. Nga, karon din mo agig tubig, di na umugahin na kay magkinahanglan pagkaglusdo. Sakto. Ingon ba to kang Yan may sakto si manang re paguntingan ninyo kay lamay ginuntingan. Yan na. Gihimos na, napay buhog to nga. Adyo po dekadyo dako. Oo, nadaan kay Aron dako, pagbuhon ni mo ng mga tagak ag juta nang. Di na sakto na gini, halihagbog. Sige na, wala mo to. Arka pa dugo. Gutangan nagbog nga. Anak nagkanapo. Suwadan pagaling. Murong nganak ng kanapo. Ha? Ang basa ba? Pala sa lagi na sus mayor pa. Kamu mo balansis kinabuhi. Kamu mo balansis danas kaang. Pero mag Hanman murag na to ali. Okay ra magunang na mga saliw-saliw gamay. Okay ra gunang na saliw-saliw gamay sa pagbuha. O ba si perfectus kalibutan. Ngita mo mo perfect nga way perfect. Bete. Ano pinapilo-pilo oh, marajig sarungsong. Unsa guntingan. Yan na may sakto. Di ka na yor magbutang na kayor. Ayo, katong gilinginan. Maghimar ako gahaon sa guys kay Patay nga, wa may dahil magtubot sa kamera. Bata nga, mo na ikos. Kuan bata nga gamag dakang duta og ligtanong kadrak ug Kung ako ray magkamera dali maghimar ako gahaon sa. La kumbate mo mga saop, kumbate. Pwede pa dihang sila dai dia. Napa lagi? Napa gani sanina na hablo pa na magunting. Lola mag-ilong ni Tiri ano usa na. Nadir. Dir, imong ilong na. Tana nga puti-puti na nagwasinto. Noon sa Forever sa mo. Oh, duha na. Adyo wala biig buho nang ha. Duha nga. Sakto ra na. Anja guys, sama sa nagtiwason, dapakitan ra mo na mo unza og muuga-uga na sa gamay kay amo pa man na jang ibuwad na pasagdan ra na dyan. Amo pa nang pinisingan unza dugangan bag siminto. Kaya rong mugahi ka dyan si Janja. Kita-kita ra man ta anja guys, tanawon natin na yung successful ba ning among kaa